Hello everyone, how are you this afternoon? Again, welcome to the 10-day Bible Memory Verse Challenge. This is Sir Jerry Galarosa Ampok. I was nominated by Sir Chris Orcosi to be one of the speakers on this gospel presentation online. So Sir Chris Orcosi, thank you. This is my 10th day, therefore this is my last day and the culmination of this great challenge you have given to me. So my verse for you today, brothers and sisters, is to be found in the book of 2 Corinthians, chapter 6, verse 2, which says, For he said, Behold, I have heard thee in a time accepted. In the day of salvation I have succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. In Cebuano, 2 Corinto Kapitulo 6, versikulo 2, Sa gikahimot-an nga panahon ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mao na ang adlaw nga gikahimot-an, tan-awa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. A very very nice verse, brothers and sisters. Today is the day of salvation. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Wala nagingon ang Biblia nga ang kaluwasan ugma o sunod semana o sunod bulan. Ang kaluwasan karong adlaw matud pa sa pulong sa Ginoo. So abi ninyo daghan karon ang wala gyud nagatuo nga ang kaluwasan, majority no nga mga katawhan karon wala gyud nagatuo nga ang kaluwasan madawat nato karong adlaw. Pero ang Biblia mga kaison ko kigalaan kung atong tan-awon, kung atong basahon, kung susihon nato ba ang kamatuoran, ang pulong sa Dios. Naghisgot diri nga ang kaluwasan gitanyag gyud kanato karong adlaw. Kay kung dili pa lang madawat karong adlaw ang kaluwasan, dili ni tanyag nato karong adlaw. Pero ang logic mao nga tungod kay tanyag man kanato kining kaluwasan karong adlaw, meaning to say madawat gyud ay nato ni karong adlaw kung atong dawaton ang kaluwasan. So nagingon ang Biblia nga karong adlaw, no? Mao ang adlaw nga gikahimut-an, tan-awa karong adlaw ang kaluwasan. Karong adlaw mao ang adlaw sa kaluwasan. So salamat niini nga kamatuoran mga kaigsoon ng kugigalaan nga nagatug-an kanato nga masiguro gid nato ang kaluwasan karong adlaw, no? Nay ako mga higala, mga amigo nako mo komedyag ingon nga di nato masiguro ang kaluwasan kay mga buhi patabrad. Or moingon ang uban nga wala pa daw ang adlaw sa paghukom. So na-resolve naman ako na kagahapon ang adlaw sa paghukom. Pero ang kining gisulti nga mga buhi pa ta di nato masiguro ang kaluwasan daw kay mga buhi pa ta. Para nako, samot nag mga matay ta mga kaigsuonan. Samot na gani gyud nato man siguro ang kaluwasan di gyud nato madawat ang kaluwasan. O gani nimo nadawat buhi pa ka nagpitok-pitok pa ning atong mata. Nasamot na og nangamatay na ta no, di na gyud nato madawat ang kaluwasan. Kaya ang kaluwasan gitanyag karong adlaw sa mga buhi. So ang kaluwasan wala ni gitanyag, dili ni itanyag pud sa nangamatay na. Wala nay mabuhat ang Ginoo, wala nay mabuhat ang tao mga kaigsunan ko ni anang adlaw. Ang iyang buhaton ana hukman na lang. Sumala sa Hebreano 9:27. It is appointed for man once to die and after that the judgment. So ang kaluwasan karon gyud nga buhi pa kay kung patay na ta judgment na to siya, mga tubang na to sukmanan unya didto. So mga kaigsoon ko kay galaan masiguro nato ang kaluwasan kay buhi pa ta. Tanawa ra gud ang paagi sa kaluwasan sumala sa balang kasulatan. Number 1, motuo ta kang Ginoong Hesus. Munay gingon sa John 3:16, whosoever believeth in him, sa tanan nga motuo kaniya, dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So sa mga buhat 16:31 matud pang Pablo, believe on the Lord Jesus Christ. Motuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ang imong panimalay. So ang kaluwasan mga kaigsoon ko madawat na to pinagis pagtuo. Ang pangutana karon makatuo pa dai tagpatay na ta, no? Di ta makatuo. So karon gyud nga mga buhi pata ang kaluwasan, pwede nato ni siya madawat mga kaigsunan o kagalaan. So pinaagis pagtuo. Mo na gingon ni Apostol Pablo sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 matud pa niya tungod sa grasya naluwas kamo pinaagis sa pagtuo. Kinahanglan gyud ang pagtuo sa kaluwasan. Abi niyo nganong kinahanglan ng pagtuo sa kaluwasan mga kaigsunan ko kay ang kaluwasan spiritual ni gasa ni nga gikan sa Dios nga mao kinabuhing dayon espiritual ni di nato ni makita, di nato ni mahikapan. So kinahanglan ang pagtuo dinhi madawat nato ang kaluwasan pinaagi gyud sa pagtuo. Kinsay atong tuohan? Tuohan nato si Ginoong Hesus. Kay di man nato makita si Ginoong Hesus.
Ilustraran ta mo, tagaan ta mo illustration para masabtan ninyo ang pagdawat pinagis pagtuo. Kitang tanan nangagi man taog kaulitaw no ang mga minyo na bisan ang mga ulitaw karon ug mga dalaga nga nagapaminaw niini nga gospel presentation makarelate gyud ani. Sama sa adlaw sa pagpangulitaw, ang lalaki mo presenta sa iyang gugma ngadto kang babae. Unya dayon si babae nga doon na po'y pagbati sa lalaki, iya pong dawaton iyang sugton si lalaki. No? Mangulitaw ang lalaki, mutanyag sa iyang gibati sa iyang gugma ngadto kang babae, nya si babae pod kung makaangay, dawaton pod niya ang gugmang gitanyag ni lalaki. So sa unsa nga paagi niya gidawat ang gitanyag ni lalaki nga gugma ngadto sa iyaha? Pinagis pagtuo. Wala may iyang nakita nga gihatag si lalaki. Naay gisulti si lalaki nga I love you. Nya kay si babae nahigugma man pod kang lalaki, meaning to si iyang gidawat ang gugma ni lalaki, mo ingon pod siya nga I love you too. So nakita ba nila ang love? Gihatag sa lalaki, nya gibalik pod sa babae ngadto sa lalaki pinagis pag-ingog I love you too. Walay nakita nga love, walay gugma, dili makita ang gugma. The same is true pagdawat nato kang Kristo. Dili nato makita si Kristo. Dili nato makita ang iyang gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan, espiritual ning atong gihisgutan mga kaigsunan kog kagalaan. Mao nga gikinahanglan nato ang pagtuo. Kay di man nato makita. So number 1, believe on the Lord Jesus Christ. Motuo kita diha kang Hesus. Mo na unang tikang padulong sa kaluwasan, hingpit nga kaluwasan. Ikaduha natong buhaton, pagdawat kang Kristo. Sultihan ta mo daghan karong nagtuo na kang Kristo, pero dili mo dawat kang Kristo. So kadaghan ako niini maka-experience, dunay akong sharean sa gospel. Tuo kayo siya kang Ginoong Hesus. Gani matud pa niya, na gani ko'y Bible sir dito sa amoa. Nako well and good, salamat sa Ginoo. Basta to brad kay mo nay pulong sa Ginoo. Nako karon kay naman kay Bible sa inyo ha, nagtuo maka kang Kristo. Mangutana ko nimo, imo bang dawaton si Kristo ingon nga imong personal nga Ginoo manuluwas sa imong kinabuhi? Ingon na siya sa kuwang, ay, naman ko'y relihiyon sir. Iya ko siyang ginag ingon ko ba nga dawaton ba nimo si Kristo? Wala ko naghisgot brad og relihiyon. Nako ipadapli lang sa nato na atong relihiyon, wa man ay labot sa kaluwasan nato. Wala ko naghisgot og relihiyon, ang akong hisgutan si Ginoong Hesus. Nagtuo man ka kang Ginoong Hesus, akong pangutanan nimo, imo bang dawaton si Ginoong Hesus? Ingon nga imong personal nga Ginoo og manuluwas sa imong kinabuhi. Naghinuktok siya mga higala. Di kuno siya mudawat kang Kristo. Kay naa siya relihiyon. Mga kaigsunon ko kay galaan, dili relihiyon ang imong dawaton sa dihang imong dawaton si Kristo. Kung dili ang kaluwasan nga naa kang Kristo, ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo. 1:5-11 ug 12 ang pagpanghimatuod mo kini nga ang Amahan naghatag na kanato sa kinabuhing walay katapusan. Ug ang maong kinabuhi atoa sa ihang anak. Bersikulo 12. Bisan kinsa nga makaangkon sa anak, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Apan bisan kinsa nga dili makaangkon sa anak, dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang imong angkonon karon dinhi kung dawaton nimo si Kristo, ang kinabuhing walay katapusan dili ang relihiyon. Igsoon kung higalang nagtan-aw ka ni ini nga gospel presentation, siguro ingon usab ni ana ang imong pagtuo. Kung imong dawaton si Kristo, relihiyon ang gidawat nimo. Walay labot ang relihiyon, so ginlan ko ikaw sa kaluwasan nato mga kaigsunan ko. Walay labot ang relihiyon. Unsa importansya sa relihiyon ingon ani? Importante ang relihiyon para ang imuhang grupo na ay pangalan, na ay ngalan ba, na ay recognition ang imuhang grupo. Unya, marehistro na nimo dito sa Exchange Commission, Security Exchange Commission. Para nga dili ka makulurom, maka-exist ka, ingon nga legal ka nga organisasyon. Mo na importansya sa relihiyon. Wa na ilabot sa kaluwasan. No? Registration. Dili kay ang salvation. Way labot ang kaluwasan diha sa relihiyon. Mga kaigsunon ko kinahanglan imong tuuhan, ikaduha imong dawaton gyud si Kristo sa imong kasing-kasing. Nganong kinahanglan nato dawaton? Again, akong utrohon, John 3:16, for God so loved the world that He gave. Iya man gihatag ang iyang bugtong anak. Iyang gihatag iyang bugtong anak. So unsa may itong dawaton kay gihatag man sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak? Ato lang tanaw-tanawon? Dili gini mo maangkon ang kinabuhing dayon. Imo lang tanaw-tanawon ang anak. Dawata ang anak kay mao nay giingon sa Biblia, bisan kinsa nga makaangkon sa anak, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Dawata ang anak, gihatag na. Ang uban man gud nato mga kaigsoon ko kigalan, wa pa nahibalo, wa pa nasayod nga gihatag na ang bugtong anak sa Amahan.
Nagingon ang Biblia, gihatag na sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. 2,000 kapin, 2020 na kapin. Ka tuig ang nakalabay kay didto man ay murag didto man ay nagsugod ning Gregorian calendar nato sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Wa ko masayo. 2020 years ago na gihatag sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak. Unsa may imong buhaton? Buot ba kang makabaton sa kinabuhing walay katapusan? Dawata ang anak. Bisan kinsa katong makapanag-iya sa anak, makapanag-iya sa kinabuhing walay katapusan. Dawata ang anak. Tuohi ang anak, dawat ang anak. Ikatulo, alagari ang Ginoo. Mao nay mga ang-ang sa kaluwasan mga kaigsunan ko. Alagari ang Ginoo. Karon pa lang, alagari na siya. Daghan karon ang nagdawat kang nagtuo na kang Kristo nga dili mo dawat. Daghan karon na ana poy naana karon nagtuo kang Kristo, na anay nagdawat kang Kristo nga di pod willing mga lagad. Wa gyapon ang imong kaluwasan. Dili hingpit gyapon mga kaigsunan ko, kulang. Kinahanglan kang mga lagad sa Ginoo. Ay kung inya, ayaw kung ingna nga kung nang-apply kag kumpanya niya, gidawat ka na, dili na ka mo duty. Ay kung ingna nga di ka putbulon. Mo nagingon wala pa gani ka nakasugod, putbol na ka. Ay kung ingna nga makapasar ka sa eskwelahan, ikaw nga estudyante nagpa-enroll na og di ka mo eskwela. Kinahanglan gyud kang mo eskwela. The same is true sa kaluwasan nimo, igsuon ko higala nga nagtan-aw ani nga gospel presentation. Kinahanglan kang mga lagad sa Ginoo. Bisan pag imo na siyang gituohan, bisan pag imo siyang gidawat, og di ka mga lagad sa Ginoo, wala gihapoy resulta ang kaluwasan nimo. Kana giyong tulo, mga kaigsoon ko. Kinahanglan gid buhaton nimo na siya. Tuohi si Ginoong Hesus, dawata si Ginoong Hesus, alagara ang Dios. Mga kaigsoon ko kahigalaan, adunay usa ka istorya kabahin sa tulo ka pictures. Ang una nga picture, adunay picture sa bata. Unya nay pastor nga nagwali. Unya diha sa iyang ibabaw adunay sulat nga I am too young. Bata pa daw siya kayong mga lagad sa Ginoo. Wala siya nangalagad. Ikaduhang picture na ay tigulang nga nagsungkod, nya napoy pastor nga nagwali sa iyang tubangan, nya napoy sulat diha sa ibabaw nga I am too old. Wala gyapon siya nangalagad kay tigulang na siya. Maulaw na siyang mobalhin kay basig ingnon nga way baruganan. Naghambi karon mga ingon anak mga kaigsoon ko, nasayod na sa pulong sa Ginoo, nasayod na sa kamatuoran, nakasabot na gyud sa kamatuoran, no? Pero di gihapon mga lagad sa Ginoo kay maulaw mo balhin. Basig ingnon ko nila nga wa ko'y baruganan, tiguang na ra ba ko magbalhin-balhin kog simbahan, balhin-balhin kog relihiyon. Mga kaigsoon ko kay galaan ang pagbalhin dili daotan. Sama ko siya nag-eskwela karon grade 1 ka. Pagkasunod tuig balhin na pud ka kay grade 2 naman ka. Pagkasunod tuig, balhin na po ka kay grade 3 ka. Dili man daotan ang pagbalhin. Padulong ka sa itaas. Dili pagbalhin padulong sa ubos. Dili makauulaw. Ang makauulaw, kanang grade 1 ka karon, pagkasunod tuig, grade 1 gihapon ka. Pagkasunod tuig, grade 1 gihapon ka. Mao na'y ulaw. No? So, kinahanglan ta nga, open-minded ta mga kaigsunan ko sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Dili ulaw ang pagbalhin. Napoy uban mo ingon nga kung unsay namatan mo unay pakamatyan, agansi gihapon ka anak nga baruganan mga kaigsunan ko kay galaan. Pag mata nimo karon og nagsilaob na nang imuhang balay, di na lang ka kamo ambak sa bintana. Mao na may imong namataan nga nagsunog na iyong balay, di na lang ka kamo layas. Ambak ka sa bintana oy. Mao na abi ninyo sultihan ta mo daghang kay tag mga filosofiya tungod lang sa garbo ba nato nga di ta makapaubos atong kaugalingon ngari sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. So ato ipaubos na atong kaugalingon, dawato na to ang pulong sa Ginoo alang sa kaluwasan sa atong mga kalag. Ang ikatulo ka picture do na siya dunay pastor nga nagwali gihapon, unya na ay upat ka tawo nga nagdayong sa kahon. Ibalo na mo kung sa sulod anang kahon. Unya ang sulat dito sa ibabaw, I am too late. Permero bata na pastor nga nagwali, I am too young, wala mga lagad sa Ginoo. Ikaduha, tigulang nga nagsungkod na pastor pud nga nagwali sa tubangan, I am too old. Tigulang na pud ko kaayo, di na ko mobalhin ani relihiyon. Kay ulaw na. Ikatulong nga picture, I am too late. Na upat ka tawo nga nagdala sa lungon. Mga kaigsunan ko kay galaan, basig ma I am too late unya ta. Nag-ingon ang Biblia,
Now is the day of salvation. Ayaw siki ang now. Karon ang panahon sa kaluwasan nimo igsuon. Matupas pulong sa Ginoo sa Hebreos 2:7 wa ko masayop. Mato pa niya, karong adlaw ko makadungog ka sa akong tingog. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Samas gibuhat sa kapipila dito sa kamingawan. So karong adlaw ini kadungog nimo sa tingog, sa mensahe. Sabi nimo ang tingog sa Ginoo mao ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Pagkadungog nimo sa mensahe sa pulong sa Ginoo, ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Abliha ang imong kasing-kasing, pahumuka ang imong kasing-kasing, ipaubos ang imong kagalingon, dawata si Ginoo Hesus karon, ingon nga imong personal nga Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. Pwede kang mosulod sa imong kwarto, imong silhan ang pultahan matupas pulong sa Ginoo. Muluhod ka didto ug imo siyang istoryahon sama sa imong higala. Ginoong Hesus, akong nasayran nga ako usa ka makasasala. Akong gikinahanglan ang kaluwasan. Karon akong ablihan ang pultahan sa akong kasing-kasing ug ako kang hangyoon nga mosulod ka sa akong kasing-kasing. Mosulod ka sa akong kinabuhi. Ikaw na ang akong Ginoo sugod karon. Tabangi ako sa pagsunod kanimo pinaagi sa imong balaang espiritu. Sa ngalan ni Hesus, amen. Ingon ana lang kay mga kaigsoon ko higalaan ang pagdawat sa kaluwasan. Dawat si Kristo. Kay ang kinabuhing walay katapusan anaa man sa anak. Dawat ang anak. Kung madawat nimo ang anak, madawat nimo ang kaluwasan. Ingon ana kay Buhat 4:12 ang kaluwasan anaa sa anak. Walay laing ngalan gihatag silong sa langit taliwala sa katawhan nga pinaagi niya ang ngalan maluwas ta. Ngalan ra gyud ni Hesus. Mo nga dawata si Ginoong Hesus, madawat nimo ang kinabuhing walay katapusan. O kung nadawat na nimo ang kinabuhing walay katapusan, alagara ang Ginoo sa tibuok nimong kinabuhi. So I will challenge everybody now. This is my 10th day of this 10-day Bible Memory Verse Challenge. So dili ko mo challenge og isa ka tao. I-challenge na ko ang tanan nga nakadungog ni ining nga mensahe karon hapuna. Tanan nga nakadungog ni ining mensahe mga kaisong kong kigalaan. Atong dawaton si Kristo. Kung wala pa nimo masinati ang kaluwasan, wala pa nimo madawat si Kristo, dawata, this is your time. Now is your time. Now is your day. Ayaw palabya kini nga higayon mga kaigsoon ko kigalaan nga dili nimo madawat si Kristo. Ingon nga imong personal nga Ginoo manuluwas imong kinabuhi. Wala ta nasayod sa atong kinabuhi. Matupas pulong sa Ginoo ang atong kinabuhi sama lamang ra sa aso. Kalit rin siya nga mawala ug wa ta masayod kung kanus Mao na giingon sa usa ka awit nga kinabuhi taway siguro apan ang kamatayon sigurado. Mao nang kinahanglan kita mangandam mga kaigsoon ko. Sa unsa nga paagi ta maandam? Pinaagi sa pagpangalagad sa Ginoo. Pinagis pagdawat kang Kristo. Mo nagiingon sa pulong sa Ginoo nga kung nadawat nato sa Kristo, sigurado nato ang kaluwasan mga kaigsunan ko. Mo nagiingon si Pedro nga aningon si Apostol Pablo nga alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo apan ang ang kamatayon pagdaog. Pagdaog alang sa mga Kristohanon ang kamatayon. Nganuman, tuwa naman ta nakig-uban nato sa Ginoo. Mo nagiingon sa pulong sa Ginoo 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 6 matud pang Pablo bersikulo 7 6 og 7 paubos. Ato Apostol Pablo nga to be absent in this body is to be present with the Lord. Ako nasayod nga kung ako anaa uban kaninyo wala ako dito sa Ginoo. Apan kung ako wala na ni ining kalawas ni ining kinabuhi nan ako ato ana uban sa Ginoo. Mga kaigsoon ko kigalaan siguruha ang kaluwasan nimo karong adlaw. Ayaw palabyan ni basig ulahin na ang tanan. Ugma mo ulahin na. Balhin og simbahan kung nakamatikod ka nga ang imong simbahan nga gipasakupan wala nagtug-an nagtudlo sa kamatuoran balhin ayaw ka ulang mga kaigsoon ko daghang kasimbahanan karon nga nagtudlo sa kamatuoran unsa na to pag ila share ang kamatuoran ang simbahan nga nagwali sa kamatuoran nagwali na siya sa pulong sa Ginoo walang labis walang kulang no ang pulong sa Ginoo mo'y gihimong basihan sa ilang pagtulon-an mao na ang kamatuoran diha ka simba. So dinhira ko to mga kaigsoon ko kigilaan gusto na kong sirhan o takpan kini nga presentation sa usa ka gospel online pinagis pagampo. Amahan nga langit nun, salamat o Diyos sa pribilehiyo nga imong gihatag kanako nining takna ang nakashare ako sa imong mga pulong within 10 days nimo o Diyos nga pagpakig-uban paggamit kanako amahan. Panalangin ang mga pulong nga ilang napatilinghugan ilabi na kini katapusang mensahe amahan nga langit nun nga gipaambit sa imong ubos nga alagad ngadto sa mga katawhan. Lord, I pray ikapon mo matako sa kasing-kasing nga nagatan-aw niini Ginoo. Kung aduna may nagatan-aw niini amahan nga wala pa nila masiguro Ginoo ang ilang kaluwasan amahan nga langit nun. Ikaw magahikap sa ilang kasing-kasing Lord nga ila usab untang dawaton Ginoo sigurohon kayo nila amahan nga madawat ikaw nila ingon nga ilang personal nga manuluwas sa ilang kinabuhi nini mga takna karon. Lord, panalangin ni Ginoo ang tanan. Panalangin ni Ginoo bisan pa ang nag-nominate kanako Sir Chris Orcosi. Padayon Ginoo sa paggamit kaniya amahan nga langit.
Lord, I pray in the name of Jesus. Tanan Ginoo nga nagatanaw ni ini, imo silang panalanginanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.